Nanawagan ng Department of Justice o DOJ o Department of Social Welfare and Development o DSWD sa publiko nga butabang sa pagpukan sa trafficking in persons o online abuse taliwala na sa mga nagadaghan nga mga kaso sa ilang natala. Base sa datos sa batan sa DSWD, nag-una ang mga kaso sa online sexual abuse, exploitation of children gani 90 ka mga kaso sa trafficking in persons, 50 di ang biktima sa samtang karon tuiga adunay natala nga 36 ka mga kaso gikan sa Enero ngadto na sa bulan sa Hulyo. Ang kana matang nga mga pahasubo sa 60% sa mga perpetrators puros ka mga miyembro sa pamilya. Matubba sa batan sa DSWD sagad kaniadto sa mga kaso ang mga batang babae ang mabiktima apan karon nagadaghan ang mga biktima sad nga mga lalaki. Gibot siya sa Dicabel Zone ang OIC sa Protective Services Division sa batan sa DSWD 7 nga aron dali usab nga makareport ang susama nga mga kaso adunay hotline nga gitagana aron dali kini usad nga maaksyonan. And nagkabata because as far as I can recall, na may mga bata nga victim, survivor of that kind of type of abuse. No? Sa una, usually the percentage of victims when it comes to abuse are mostly girls. But this time, nagkadaghan po ang boys niya in siblings siya usually or they are related. So natay national no nga kani siyang hotline no nga 1343. Igtawag nimo ana, you can report any cases of trafficking even if suspicious